Kining bata pabitaw ta, naatanan kahilayan, disko didto, disko diri, inom didto, inom diri, barkada didto, barkada diri, puro kalipay sa kalibutan ang atoa, yun na una, pero sa kalit lang, sa nagdagan ang mga tuig, nahimo na kang misyonary, nahimo kang pari, nahimo kang pastor, ingon ana bitaw, muna giingon diri sa John 15 verse 19, kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan. Ingon nga iya sa kalibutan, apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana ug kamo dili na iya sa kalibutan. So ingon ana siya, dili na jud ka taga kalibutan kay ang imong gibuhat manggod sa wala pa ka nahimong pastor, nahimong missionary, nahimong pari, iya to sa kalibutan tanan nga buhat. Apan tungod kay gipili ka sa Ginoo, nausab ang imong kinabuhi. So mao nang giingon dinhi nga dili kamo iya sa kalibutan. So kinahanglan sabto nato og kinsay gipili sa Ginoo, mausab yun na siya.